Hi guys, Saturday karon sa hapon. Grabe ang panahon, ngit-ngit ug madag-umon ang kalangitan. Hangin, murag padung jud ni uwan. Nabalakan ako kay basin magbaha na sa diri sa among dapit. Huna-huna na ako kay udto naman maglata kog munggos kay naa koy gihumulan dito sa amo. While ko nag-video nakahuna jud ko kay ting-uwan, basta ting-uwan ganahan man jud tag munggos kay init pa. Atong sugdan nagpalata. Ug karon kay nalata naman ato ning ukayon para dili manimaho og kana ganing mapagod nya sa pikas nag-init na kog mantika kay para ako nanisugdan ato ning painiton para dali mo humot ang ahos. Giuna na ko lunod ang ahos ato ning ipaitom-itomon para mohumot jud. Mao jud na akong ganahan basta magluto ko guys. Ako jud pagud-paguron ang ahos. Humot siya basta imong papaguron ato ning ukay-ukayon. Di ba magluto ta kung with love, with smile, mulami man bisan unsa ka simple ang atong luto. Sana all with love. Tilawin ninyo guys, sinigluto ani lami kay ni kay feel good ang atong love sa atong ingredients. Sige kay mura naman ning na golden brown na. Sunod na to lunod ang sibuyas bombay. Sige lunod-lunod ukay-ukay ginagmay hangtod mohumot. With love gyapon ni ha, syempre. Muna guys, pa ako nagyapilan og mga joke-joke para dili mo boring atong pagluto. Sige, ukay-ukay. Next lunod ang luya. Butangan nato luya para humot-humot sa siya. Pwede rasad ni nato kaunon kay ang luya daghang vitamins. Diba? Sige, ato ni apil na lang. Ya, ukay-ukayon, inig lunod, ukay-ukay, with love. Mo to guys, samtang ko nagluto ani guys, uwa ko nahimutang kay basin mag-uwan. Grabe, nagsigi kog tan-aw sa Facebook. Grabe na ang baha sa Mandawi. Naaman di ay buhawi. Nakabalita mo guys. Sus, grabe kataas ang tubig sa Mandawi. Kung dili gani mag-uwan diri sa Cebu, adto sa Mandawi magbaha. Kung dili sad sa Mandawi, ari sad diri sa Amoa. Unya okay naman ni guys. Butangan nato og karne. Gamay ra jud nga karne akong gibutang guys. Kay grabe na kamahal sa karne karon unya. Giwa-hiwa na ako ginagmay. Sige ukay-ukay na tog padayon unya padayon ta sa chika. Moto sige kog update sa Facebook. Ang tubig taga tuhod na unya. Nagchat akong kauban sa trabaho nga nagbaha man di ay sa ilaha. Unya sus pasalamat lagi ko nga wa diri pero dito sa laing dapit sa Mandawi grabe sa jud ang baha. Unya naay ni buto sa di ay nga transformer kat pagbuhawi. Naaman di ay buhawi, nagbuto-buto ang transformer. Sus kakuyaw. Hapit naman ni mo golden brown ato na ni butangan og munggos. Lata. Mao ni akong ganahan kay kung sa uban man gud magpalit kog munggos. Kanang murag pagpalit nila ba dito sa carbon lata na daan. Lain ka iyog lami. Lahi ra jud kung kita ang magluto, dugay na jud nga wala ko kakaong munggos. Ay, excited na jud ko mukaon. Wow, kadaghan sa munggos nga akong naluto, no? Lata jud siya mga pila ni ka minutes na ako gilatan, 20. Dili na kaayo siya dugay latan kay ako man gihumulan morning gihumulan ako. Pagkaudto akong gilatan. So, mao na ni guys ang itsura guys, ang ibutangan nako og dahon sa sibuyas. Apil sad ni siya kahumot. Murag mo mix na ang humot sa sibuyas dahon sa iyahang luya ug ahos. Ay excited na ko mukaon guys. Lami kaayo ato ning ukay-ukayan. Asa na ako ang dahon sa malunggay. Ato sa nibutangan og kamunggay. Ako na ni nahugasan guys ha. Mao ni makaad. Lami na jud kay excited na jud kay ko mukaon. Kalami na ikaon guys. Sus na adyo magtuong laway ani. Kamu guys pagluto sad mo sure ko naglaway na sad mo pagluto sad mo ani lami jud kay basta munggos. Nya ang allergy ani kinsa toy naay allergy inom na lang mo daan og cetirizine. Atong ukayon unya ato ning pabukalan guys. Lami jud siya. Muna guys atong pabukal na kauman kwaon. Init na usab ang atong mantika, butangan ni nato buwad nga sobra sa atong pagpamaligya. Basta mamaligya gani ka, sobra ra jud na ang imuha kay kung daghanon sa nimo gluto nawa na, di na mo to nga atong puhunan ani. So mao ni guys, tabagak og katong itom gani ang panit. Lami kayo ni guys as in gikan ni sa bantayan
dili siya parat, humot siya nga pagkabuwad lahi ang buwad sa uban no kay murag naka-stock na kaning ako fresh ni siya gikan jud sa buwaran jud. Ikaw na jud magpili nga na ba kinsay naka-experience na nga adto kag Bantayan Island. Sus nindot kaayo. Mana guys, wow, grabe ka humot. Upat ni kabuok, tulo ka kaning naay himbis gani ug isa ka pinikas. Maura na guys akong ipari sa munggos. Hurot jud ang bahaw ani guys. Ali guys, mga una ta guys, as in excited na jud ko, hurot jud ang bahaw ani namo. Mana guys, basta ganing uwan-uwan, lami jud kayo ni ikaon, munggos nga init ug buwad. Ato ning papagod-paguron kay lami man jud basta pagod is tuslob na to sa suka. Suswa na naglaway na ko samtang ko nag-edit guys mo kalami na sad ikaon. Wa naman nahurot naman akong tinda, dali ra kay nahurot akong tinda. Nya, gusto ko kung magpalit kog buwad adto man jud sa Bantayan. Nahurot na akong tinda guys, akong gida dito sa office. Akong gipatan-aw di lagi kabalibad. Hurot dayon. Hangtad among silingan nangita kung naa pa bay buwad. Nya saon man kay nahurot naman. Gamay ra man sad ang ilahang gipalit, gigagmay na ako og lipak para way utang, iwas utang kay kung mangutang di na ta mailhan, di na ta makita. Sus. So na ni nato sa plato kay ngaon na ta, sugod na ta ni. Unya ato ang munggos mauna ni guys, ang uban nang hatag ko sa silingan ug sa ako isuon. Ready na ang isa ka bandihado nga kanuni ng bandin nya gibutangan og munggos. Mao jud ni guys, padako jud ni sa tiyan kay grabe ang rice, daghan gyud sa katanan. Basta gani na ay munggos, lami jud kayo ang kaon ay basta naa jud, basta lami jud kayo guys. Sugod na jud ko ani, mukaon na jud ko. Wow, butangan ni natog mga sabaw nya tilawan nato kay wala jud ko kaagwanta. Sus kalami. Wala jud ko kaagwanta, gitilawan na jud. Nya guys, ang buwad ani ato iparis katong naay himbis gani kani siya. Ako jud ipakita sa inyo ha, mao ni siya. Nya nagpanilap gud sa kalami sinang bandin. Nya guys, naaman diri akong pag-umangkon. Akong gipakuha akong anak og kutsara kay para ako sad ipakaon sa iya ha, kay nagatubang sa ako gusto sa siya mukaon natagan ako gamay nga munggos. Nagatubang jud kay ni nako. Nagkisap-kisap sa taong siya nga nakita siya nga nagkaon ko. Sa siya ilang ni ninyo guys ang akong tiyan guys kay ingana naman jud na. Wala jud tay mahimo ana. Mao ni naglili taon siya. Kakanunon sa taon siya guys. Tanawa. Di ba ni kaon siya? Share me. Ni kaon ko, kaon sad siya akong gihungitan. Lami daw. Dagan-dagan sa diyang gikaon ani guys. Nag-share ming duha. Di ba? Anak ni Jang Koy. Nya, wala siya nagkaon, kaon sad ko. Nang mukbang ming duha. Mga unta, guys. Voice over na lang ni nako kaya kung bana nagpa-TV dako kay jug music. O diba, dako ngisi si nang bandin kay nagakaon na jud taon siya. Nya, nagsige kog tabi-tabian ni kay di na lang jud ninyo madungog kay ako na lang ni gi-mute kay daghan jud kayo koy kuan ani sa YT kay dili man pwede na may background nga TV. Mao na guys, nya gisabak ni mama ang baby ni Jang Koy gusto pa jud siya mukaon. Giungitan na sad nako siya nya ako ni kaon sad ko. Mao na guys, sige guys, mga unta guys, maura na ang life ni nang bandin. Simple ra kay sa nga tanan, wala koy laing ikapakita ninyo na ra jud sa balay. Luto-luto, kaon, unya unsa pa na diha nga kadramahan. Salamat kayo sa inyo pagtanaw. So mao na ning buwad nga akong gikaon guys. Nagalisod ko kay ang pikas kamot, kamera, ang pikas kamot nagkaon ko, naghungit sad sa baby. So mao na guys. Pasensya ilang jud ninyo dagko kayo kog hungit. Mao na akong ka-share. Nga. Okay ra. Ha. It pa ka. First time na ako naghungit og munggos niya guys. Ang kasagaran nga akong ihungit ani sa iya biskwit raman. Kaila mo ani atis dani ni Mamaliling. Akong gipakaong si Sky ani, inya si JN ug si Maymay. Di man sila mangaon. Ang nikaon si Sky ra gyud, siya ra gyud ang nisukol. O di ba nikaon siya. Lami daw. Pero ang duha nako ka anak wala jud nangaon.
Nahurot niya. Sige guys, maura to. Salamat sa inyo pagtanaw. Bye-bye.